Good day everyone, Pastor Rodnel here. So nako i-share ninyo diri sa Psalms 37 verse 3 to 5. Kung mamantayan nagsuon ay kuan diha tulo ka promise o tulo ka saad. So nay kuan diha unang-una trust in the Lord kay take care kaniya mo ni promise. Kaduha kanang enjoy the Lord. Enjoy ka nga mo serve ni Lord tungod kay tanan nimong gitinguha ihatag sa Ginoo. Ya katulo mga igsoon mo ni siya nga kanang give your life to the Lord or kanang itugyan sa Ginoo imong mga plano tungod kay kanang maguban siya og tabangan taniya. Kung nakabantay ka sa mga tao, ang sagarang tinguha sa tao gyud or ganahan ra gyud kaning maangkon ang saad sa Ginoo. Pero dili tumanon og dili gustong tumanon ang sugo sa Ginoo. May gagsugo ka nigsoon dapat nimong tumanon. Kaya kung di mo tumanon, nakasala ka. Dili lang ang mga kriminal, ang mga napriso makasasala, kung di po nato tumanon ang mga sugo sa Ginoo. Muna nakapait. Kaya gusto lang maangkon, kung nang dili maangkon igsuon tungod kay walay kasing-kasing kalipay nga mutuman sa sugo sa Ginoo maangkon man og galing, pero walay kalipay igsuon, walay kalinaw tungod kay wala na angkon ang tinuod nga katagbawan sa kinabuhi nga mao ang Ginoo. Unang-una kaning pagsalig sa Dios igsuon mo ni say mabalaka ka magununa ka sa maabot pero kining mo trust ka ni Lord ana bang bisag magbuhat kag maayo dili ka magbuhat og sayop or manikas ka para lang makwartahan man ang pagsalig mo ni nga atimanon ka sa Ginoo bisan gamay kag sweldo or sige mong gibuhat para lang sa imong pamilya. Ikaduha mga igsuon, kining enjoy na to ang papangalagad sa Ginoo. Mga tao manggod abin lagkwarta, kadato pagkasikat ang makapalipay, dili ang Dios nga naman siya ang tag-iya og tubaran sa to mga kinabuhi igsuon. Unya ang promise sa Ginoo nga so ganito, kanang tanan tong gipangayo ihatag sa Dios. Ikatulo mga igsuon, mo to enjoy nimo pangalagad sa Ginoo. Mo ni katulo igsuon nga atong itugyan sa Ginoo daghan tag plano sa kinabuhi. Daghan tag mga pangandoy sa kinabuhi igsoon na atong iampo sa Ginoo isalig namon tay akaalam diskarte abilidad pero ayaw kalimot nga wala tay mahimo kung wala ang Ginoo sa atong mga kinabuhi. Kunang igsoon ay lang paghuwat sa gusto nimo kung dili enjoy nimo ang pagsalig ang pangalagad sa Ginoo bisan pa man ang pag-ampo sa Dios nganuman wa tay mahimo kung wala ang Ginoo. Ikaduha siya ang tinuod natong kalipay ug katagbawan. God bless natong tanan, gihigugma kas Ginoo.